Sa muka gyud ninyo, oy. Ay bitaw, bish, no, dara oh, dara. Kapoy bitaw magtago-tago, bish, ay. Ay, bitch, ay, ganyan ko. Uy, nana si kagawad pag hipusa na ninyo, paghuli na mo. Sige ra man tayo patawag ni Kap ani ay unsa bay tuyo na pud ato? Ay, may gani na akong tanod. Ibilin na ako siya diri aron. Wala ka na po ni si kagawad ba? Bayo boy, kinaka ka boy. Malakaw sa karon boy kay gipatawag na pud ko dito ah. Ikaw lang sa ang ibilin nako diri ah. Yes, Wad. No problem. Sa maning tanod na ako boy. Nagpamuak man. Ha? Nya, ang abil pula-pula. Nya sa nina diri ah. Bu kayo. Nya short pinapuok. Nya. Naibag. Ay, sige na, Wad. Basig malay ka. Oh, sige boy, kay unsa na bay oras boy, basin malate ko ba? Ikaw bahala diri ah. Bye, Wad. Ay, sa kuha. Ay, salamat. Wala si kagawad. Makakiyat-kiyat na gid ko diri. Bra na magdabayot akong tanod bay. Pero sige lang. Ay, besh, nasa tirado na to karong, besh. Ambot lang gani, besh, no, besh. Tara, besh, mga to natin dito, ah, basi makita tag mayon ba? Tara, besh. Ay, salamat. Mabuhat na gid akong gusto. Hi, besh! Unsa na, Unsay, besh? bish? Unsa na, besh? Ay, dong, nag-unsa ni mo diri ah. Panguli pagod mo. Unsa dong? Mga diamond, may besh. Ayaw pagod ko tawag-tawaga og besh be. Pangbunalan ta og batuta ron. Sus, besh. Di na may maila din ng nganinganak ni mo, besh, kay nga naman pud mis una. Besh na pre, lalaki na mag crop top besh og magpulbus og pula-pula nga bill. Sa man na, besh? Oy. Sa muka gyud ninyo, oy. Ay bitaw, bish, no, dara oh, dara. Kapoy bitaw magtago-tago, bish, ay. Sige, boy, sige, dara, bish. Wag ba, blush mo like this, besh. Na, besh, blush on, besh, oh, daw, besh. Kapuha ni besh, ay. Di, ako na, eh, besh. Besh no. Gwapo ra kay mga gamit niya besh no besh. Hindi kay besh, ay, ganun gid ko. Ayaw taon, bish, kay mahal palit na ko ana. Uy, nana si kagawad pag hipusa na ninyo, paghuli na mo. Boy, Oy, Wad. unsay balita diri boy? Ah, wala, Wad. Okay naman, Wad. Okay na diri? Oh, Wad. Tuda na gid ko aning tanod na ako ba. Pero sige lang.